650 ang cambio. Isip, mali! Hoy! Kamulat mo ganun nga! Ipusa na ginanahan nyo! Ang pinaligogon sa itong mga hugason dito tanan! May pagitan na ito ko na handa. Ako mo siya naghugas. Atay, gutuman naman ron. Ispire ng tama ba? Tulo lang kadlaw-law ikaon. Saan kayo pag-diskartehan para ma-accounta? Ay! Ulit lang kong balay. Basta naidukot dito ba? Atay, si Papa nga. Wala mo kong bilag dukot. Urot-urot man. Saan naman ako ni Bay? Patay naman gutuma. Timang ka nga, tulo kadlaw wala ko kay kaon. Ini sa kalibo, Bay. Thank you, Lord. Makakaon na dyan ko, ani. Pagtaon dyan ako itong mga barkada, Bay. Kay murang nagbaba na po itong tama ato ba? Librihan ako to sila. Bilan ako nigdos. Kay babakas ako. Kamian pa na ni. Lutong na kayo ba? Nahurot ng kung tama, puro na mali. Doy. Bantay diha kung nabay tao kay bigyan tali pan ron. Wa ko bala. Sos, turado yung mga amaw. Apa-hapag tindahan, murag na apa yung mga korta. Klaro kayo ba, gipang gutom na ni. Librihan ako sila kaon, be. Uy! Asa ba ba? Lugo sa mga. Kita, madali ah, maayo, kinaabot ka, ikaw tirada dali mi. Ayaw, uy! Ay mo pang yana ba, bisan yan ita, dili ta mahilabot. Tara, mga anta! Saan ka, kaon? Munti gamit. Ay, gamit eh! Huwag ka naman siguro yung utok ni mo. Kalindari ba, mga anta, librihan ta mo. Sure di ay, nadaya kwarta. Ay, korta, tara! Oh, tara. Aram na yan ay. Dali, uy, lang ayap ninyo, gutom na kayo. Asa ka naging kagwartan ba ta, ano? Ang butino, asa ka kita kwarta? Paminaw ko, giprinda na po ng butin sa ilaha ba? Wala na siguro, pero okay na. At least, gusto kita lang, ilibre man niya. Tara. Ayok! Ay, pumunta ka. Sige ma. Kaya ka ba, sista? Dali ko ba, isa ba? Dali ko, isa lang. Isa. Kanan lang nyo? Oh. Dumagi! Di ba lang nyo? Mga ano, dali, mga ano. Isa ra kanu na. Isa. Ay, karang isa. Dagan na ninyo. Tagi mo karay. Di ba lang ninyo? Sige. Sige, wala naman ito karay. Okay, sir, dito karon. Sige boss. Tara no. Grabe mga tawana. Tulo na sila, pero kanitaran nilang i-order niya. Pag 5-5, pwede kanin. Grabe ko siguro kitong mga on. Sige ba tao eh. Kung ako din na-prinda ba? Huwag ana dyan kay i-order ng dyan tanan. Mag-apel dyan yung relo sa iyong papa. Kaya di siya masugot kung gamay ra itong orderon. At least busog dyan tayo ron. Kasi Nabusog mo? Suga ba eh? sakit kay kong tiyan no. Daghan kay kong nakaon. Bay, gawas na ito abot. Balik sa sigaran nyo. Sige. Salamat kay Bas. Salamat kay May problema na. Busog di kayo ba? May problema. Dali sabi. Boss, kailangan mo, boss? Ha? Kailangan mo? 450 na. 450? 450. Mali, pula na eh. Gabi na kuha, balik na mo kwarta. Sisilyo sa kuha. Sisilyo. Sige. $650 ang cambio. Isip, mali. Boss! Saan mo kwarta kagising? Mali! Sino yun, boss? Siguro kayo na yung kwarta niya? Ganda mo kung na yung kwarta, boss? Na, magsawa mo na ito na nun. Isip na, scam, siguro na yung tirado. Dili ni scam, boss. Nakitaan mo na ko ni. Sabi na, kwarta ni. Kwarta man, bro. Isip mo na. Na, saan mo na yung lagan, ganyan gikaon, no? Saan mo na ko ni, boss? Wala naman ko na yung kwarta. Oh, mga kapatid, pre. Malipit sa garilyo. Yes, po. Saan mo na ko nila? Ilan ko lang kwarta, boss? Ah. Ito. Umugas ito. Umugas. Umugas. Gusto kayo mga tawana. Hoy! Kalamulot mo ka na yun nga. Ipusa na ginanahan nyo. Ang pinaligogon sa itong mga hugason dito tanan. Magkakauli ko mo yung mga kwartang tarong. Kamu ha? Isi yung kwarta. May pagitan na ito ko na handa. Ako mo siya naghugas.